Human giisa sa severe tropical storm ang bagyong Opong atong kumustahon ang kahimtang sa panahon sa Samar provinces nga gipaubos karon sa signal number 2. Fem, nabatiyaga na ba ang bagyo diha sa imong nahimutangan karong orasa? Ses, nasinakasinati og pag-ulan dinhi sa pipila ka bahin sa Eastern Visayas, ilabi na sa Eastern Samar o dinhi sa Northern Samar. Sukad pa kaganyang kadlawon. Malinawon ug gagmay pa ang bawd kaganihang buntag sa dagat nga sakop sa Borongan City sa Eastern Samar. Apan na sinati ang pagtutaligsik. Matod ni Engineer Thomas Campomanes, ang head sa PDRMO sa Eastern Samar, mao kini ang ilang gikahadlukan nga taliwa sa kalmadong kondisyon mukalit pagkuso-kuso ang bagyo. Hinungdan nga sugod kaganihang alas 5 sa buntag, naka-red alert status na ang tibuok probinsya. Subay niini nangandam na ang tanang departamento sa mga LGU ug ang mga buhatan sama sa Provincial ug Municipal Health, BFP ug ang kapulisan. Andam na ang mga kagamitan sa pag-rescue. Gisuroy na sa mga rescue vehicle ang mga barangay samtang gimonitor sa mga kawani sa Bureau of Fire Protection ang sitwasyon sa mga sapa ug dagat. Higpit usab ang monitoring sa flood ug landslide prone areas. Giandam ng evacuation centers ingon man ang food packs. Pero nakakatakot ang ganito eh. Pag tahimik, pag bumigayan, kakampante yung mga tao. Kaya pinaalalahan na namin na kung ano ang sabihin ng mga INRIMOS, kasi kung anong utos sa amin galing ng OCD, yung ibabato namin sa mga munisipyo. At saka sila na yung mga INRIMOS, sila na bibigay ng impormasyon sa mga barangays. Subsub-usab ang pagpangandam sa LGU sa Giwan sa Eastern Samar. Nagmeeting ang mga sakop sa MDRRMO sa lungsod para sa mga dugang preparasyon sa bagyo. Gani nagpatuman na sila og forced evacuation sa mga residente sa coastal barangays, particular na sa Victory Island ug gidala na sa mainland. Sa munisipalidad sa Giwan adunay 45 ka mga barangay nga nahimutang sa coastal area. The first action gibuhat would be to identify yung kinahanglan natin of preemptive evacuation sa atong mga coastal communities, and we are in fact conducting forced evacuation sa usa ka island barangays. Kaganihang udto na sinati ng patak-patak nga pag-uwan sa lungsod. Ug aron masiguro ang kaluwasan sa tanan, wala na gitugutan nga makabiyahe pagawas og paingon sa mainland sa Giwan. Ang mga sakyan ng pandagat gibutang na sa mas taas nga lugar. Di pay gayon usab sa ilang preemptive evacuation ang mga personnel sa RTCMD-RRMO, Northern Parts, Eastern Samar, diha sa mga nanimuyo sa coastal areas. Kaya na sinati ang pag-ulan dinhi sa lungsod sa Artiche sa Eastern Samar. Sukad pa kaganihang alas 5 sa buntag hangtod na karong alas 2 sa hapon. Hinungdan nga ang mga personnel sa MDRMO sa Artiche ang nagpahigayon na og info dissemination. Lakip na usab ang pagpa-preemptive evacuation sa mga nanimuyo sa coastal areas aron sa pagsiguro nga di sila mabiktima sa storm surge. Apan matod sa mga MDRMO personnel nga dili pa kini pinugsanay kundi voluntary lang ug sagad sa ilahang mga giagni alang sa preemptive evacuation ang wauna ni tugot nga mo evacuate sila kay matod nila safe pa ug di pa kusog ang ulan ug hangin apan kipahimangnuan na sila nga alang sa dinili ang pag preemptive evacuation o pag-evacuate kung gikinahanglan na gyud. Balikan ni sa ato mga MDRMO personnel karon taud labi na kung mas mokusog pa ang kining pag-ulan. Pipila sa mga residente ang mas gipili nga di una mo evacuate. Kaya ko kunta kami ng tulay kada malin balay. Saan po? Hindi kada malin di balay ng simento. Sa katabing bahay nito? Oo. Diyan na kayo. Hindi kayo natatakot? Baka magka-storm surge? Handa. Hindi pa kami nakahanda. Dadalhin namin. Sa poblasyon barangay, meron tayong apat na barangay. Tapos outside the poblasyon, mayroong 2 sa Barangay Binavista at sa Carapdapan. Mayroon ding mga riverside barangays. So kung hindi po ako nagkakamali, mga 9 barangays po yung submerged kung malakas ang ulan.
Ses, ato na matangan karon dinhi sa lungsod sa Mapana, sakop sa lalawigan sa Northern Samar. Sa pagkakalo ni hunong pa ang ulan, apan dako ang pagpanag-om, so posibleng karon tataod, posible na usab dinhing muulan. Apan sa pagkakaroon, usahay mabatyagan nato ang hinay ngadto sa kusog nga paghaguros sa hangin. Samtang sa tuosab nga manangagian dito sa northern part sa Eastern Samar, sama na lang sa Canavid, Dolores, lakip na usab sa pipila pa kabahin niini. Ang aduna San Policarpio, aduna nagyusahay kusog hinay ngadto sa makusog kon moderate ngadto sa heavy rainfall nga masinati. Daan na usab nga gipa alalahanan or gi-remind sa OCD 8 ngadto sa mga residente nga posible pang masinati gyud ang kusog nga pag-ulan sugod karong gabi hangtod na ugma sa buntag, ilabi na nga isa na sa storm signal number 3 ang pipila kabahin sa Northern Samar, sama na lang sa Katarman, o ang the rest of Northern Samar storm signal number 2 lakip na usabang sa Eastern Samar o ang sa Samar area. Hinungdan nga aduna na mga preemptive evacuation nga gipahigayon sa pipila kadapit dinhi sa Samar Island. Mo kada latest dinhi sa Northern Samar, Ses, kalabot sa dagan sa bagyong Opong. Ses, dagang salamat, Femarido Mabo.